gyud ka nang
Pero wala say nada mag-inom kang adlaw kay.
May din ako pagkatuha o, nga nagkabo. Kuha dito video ba?
Oh, kanang video call. Iya kay. Ay, ako ano na? Ha? Vlogger. So, kuan yun ka ng ang uban da plus na
Shopping na, masaya na dapat na. Hana, Ah, Uy, lawag. Dito na ako lipat. Bawal lang ang lipat. Pagkapos niya naraputan, baka tulog ka. ay, anak. Uy, lumunggus! Okay. cool. Anak ni Edgardo. Lisa. Allah! Aga. Ito ko sa balay Ibik ba Ibik. Ako na mo kaya. Laban? Ano nga? Wala kay nagtukod man akong ugangan diag balay. Ayaw mo na ugangan diyan, Dede? Baby. Ayaw mo na ugangan. Hmm. Namadiridyo ko. Ikaw. Te, okay te. Oo. Hindi ka, kapag ang pumuday mo po yun. Sige te. Maniman yun. Sige. Ito niyo? Ako sa tao niya. Ah.
Uy, sulod na yung dagang masawa ay sulod na. Oo. Tama na, dami lang. Kamay nga kasi siya ba? At yung proman tulog. Tubig lang. Sila yun ang iya. Ano niya kabigya? Ito pinasiro lang lagi. Yan to. Yes.